Cagayanong boxer nga si Carlo Paalam nga nakakuha sa ikaduhang silver medal alang sa Pilipinas sa Tokyo Olympics 2020. Makadawat og dili mubos sa 20 million pesos nga incentives ug uban pang benepisyo. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Una nagsugod ang away ni Carlo Paalam batok sa Britong boksidor nga si Galal Yafai alang sa gold medal match sa men's flyweight division sa Tokyo Olympics 2020. Gipangunahan sa amahan ni Carlo nga si Pio Rio Paalam ang pag-ampo. Tungod sa kakulba, wala mapungan sa inahan ni Carlo nga si Jocelyn nga mugawas og dito na lang mag-ampo. Sabi ko mag-pray na lang tayo, magdasal kayo. Sabi ko sana ako, doon lang ako sa labas. Pag magsigaw ma'am, para na akong natumba. Sabi ko, mayroong babae na daan sa akin, sabi ko, hinga ako ng tubig. Kulbahin namang away sa duha ka boksidor. Apan sa unang round, natumba si Paalam. Musabisan sa pagka-agresibo ni Inog mga puntos ni Paalam, batok sa kalabang Briton. Mipapor gihapon ang desisyon sa kalaban ni Ini, pinaagi sa split decision. Not bad for a first-timer and masasabi ko lang buong Pilipinas proud na proud sa kanya and hindi din biro yung ginawa niya and silver is a gold na din po para sa amin. Kung ano ang ibinigay sa atin ng Panginoon, na yun lang ang sasabihin ko sa inyo na basta tayo ay lumalaban para sa bayan. Wala man makuha ni Paalam ang gold medal, apan malipayon kayo niyang banay og mga higala sa silver medal nga naangko niini og dungog nga nahatag niini sa Pilipinas. Gawa sa medalya nga iuli ni Paalam, nagpaabot sab kaniyang dili mubos sa 20 million pesos nga cash incentives. 5 million pesos ubos sa RA 10699 kung National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act. Tag 5 million pesos gikan sa duha ka iladong negosyante sa nasod. 2 million pesos gikan sa Philippine Olympic Committee, house and lot sa Tagaytay ug Cagayan de Oro City. Free unlimited flights tulo ka airlines ug man pang mga pledges gikan sa private sector. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.